Niya dinhi si gitawag og Grade J asa mabasa pastor ang pagsimba sa Miyerkules sa gabi salamat minaw minimo. Kay daghang salamat. Kanang word nga pagsimba actually dili lamang Seventh-day Adventist igsuon ang nagsimba sa panahon sa Miyerkules. Naay daghan no? Apil na niya na igsuon ang gitawag nato og mga naibaptist o guban nga mga relihiyon usab aduna sila'y pagsimba. Ang Iglesia ni Cristo usab lahi sa dakilang paagi sa pagsimba diya sad sila sa Huwebes no. Unya ang Igliyang Saksi ni Jehova usab bisag unsang adlaw sila ray magsabot. Okay? Pero ang pagsimba sa Miyerkules wala tay word for word, letra for letra nga mabasa sa Biblia simbas mo sa Miyerkules. Okay? Parehar gyapon na sa Domingo. Way mabasa nga simba mo sa adlong Domingo. Pero natay mabasa nga simba sa adlong Sabado kay kada siya balaan. Gisit aside na siya. Pero sa Miyerkules, naatay makredit ani igsuon nga matod pa sa Hebrehanon 10:25 sa dili pagbiya sa atong panagtigom. So ka nagasabot mo kanus mo magtigom, Miyerkules mo nagtigom, ayaw kada siya biyae. Pero lahi ng panagtigom og lahi ng adlong igpapahulay ha. Kay duhan ang mga porma nga managlahi. Daghang salamat niya na igsoon sa imong pangutana.